May nanurog pan guys. Palit ko pan kaya wala naman pan. Kapalit ra jud yung taon direct makaon masima-sima or kung ano na manuroy. Mana lay panin ta? Nyek, wala dilain. Kanang nailingin na may palaman ana no. Oh. Kat kanang usay nga na. Kani? Duha ana lang na. Duha ko na ato. Ah, kani? Kanang Kana ni ang ni ang usay nga na ni. Munay kani? Tulo. Kana ra lang Ato ni kani ikaw ni ka. naman dailain. Ato na lang na ito. Nakaigo. Sila man ni si John. Anak na nakamadlin. Baru ka na ba una sa papi sa panan ni ko sa sentro. Dera. Sinta ko rin ka sa. Sing amli. Ah, boros pa eh. Lami ra ba? Lami po di sa mga pan diha ba? Display ra di ay. Dito. Burut-burut na nagburut-burut. Burut-burut. Ay mo nagibangagan di ay. Silang lagi ka dyan na. Asa? Ang haligian man ni mo na ah. Diyan. Ano mapurma dong? Ay ka. May putan kaya ako ni pasihan. Ang sinod na diha di? Putahan ang dihat ano sa pag magsira kuay tumbang na kuan. Ang pag anak sira kay Diri ang post. ani na kay wa man sa una na. Kanang naiagi sa una wa man matulid. Wa bitaw matulid. Diri mo dapat. OMG. Na akong friend. Na akong alaga. Na akong alaga. Kay mangayo naman pod. Mangayo naman pod akong alaga. Ano ni Ron? Aba. Guys, manimok ta guys. Wala na may lain pa. Kaya naman lang. Misty. Pas mamananay palaman. No, malamig palaman. Ito si mama kung ka ng kuko bread. Ano ba? Ito si mama kuko bread. Kaya yung ani mag-design sa katong firming jumper ito sa San Miguel ba? Ah, pandi kuko ba? Pandi kuko bitaw. Sabi ni mama pandi kuko kaya yung design mura man kung pandi kuko na. Mura pag pandikuko may bangag-bangag din ha naiga guys si mama masama anong kuhan kay nagtuo si mama pandikuko pulain na ya tuslo na lang kay tabang na may palaman ay wala na pwede naman gawin hurot na. Ini mah. Aku langga. Langga. Uy. Muk. Betul sabar. Wala gulo pa naman ma. Ang tuwag ang pandikuko. May ang lagi.
Nailag ay kadal. Nailag pong ko, kung pandiko ko. Pandiko ko. Noon mo din ito. Ano makalis? Ang dilo. Laman. So mga to guys, si Mama nagtimo ako di ay. Si Mama nagtimo ka. Hi ma. Hey guys. Hindi mo tagpan. So more to guys. Thank you for watching guys. Bye. Ingat. Bye guys, ingat. Bye. Salamat. Ingat ba? Salamat sa